Guys, maayong buntag kaninyo diha. So karon nakoy buhaton nga reaction, mag-react ko usa ka video. Pero before that, before ko moadto sa pag-react na lang ko'y i-announce sa inyo ha. Akong channel ta demonetize. Kahit tungod daw sa sa reused content sa mga videos nga upload nako recently kay atong first week of September. So I decided na i-change na ko siya into video compilation kay nakita mo na ako sa uban nga ni-click siya sa mga viewers and then tagan pod og kanang mga daghang subscribers. So nag-decide ko nga i-change and then I uploaded na TikTok video compilation and then after mga 1 week na akong pag-upload nag-boom siya and then napoy mga nag-subscribe after a week and then ako ko na views. So mga October, mga first week of October, tingala na lang ko nga pagkabuntag check ko sa akong channel, tingala ko nabutang dito nga your channel is no longer eligible for monetization. Super tinako. So nung ko bagi check na ako ito sa akong channel, tinuod yun na demonetize ko. Pati na akong kuulang kay around mga itong pag-boom sa mga videos na akong gi-upload, na-check na ako ang revenue. So medyo nakita gid siya and at that time daghan ko plano para unsaon ni nga unfortunately more dili na gid madayon giahak man and anyway wala gito siya na demonetize. So decide na lang ko nga ibalik na lang gid sa original na ako nga content kaning channel. So, muna siya, reaction video, vlogs, and song covers. Pero nakabantay mo, daghang kayo mga TikTok video compilation sa YouTube. Pero wala man sila na demonetize. Okay raman sila nga, halos pareho raman yung kanang uploads ba, pareho mga style sa videos na kina-upload. Pero okay raman nila. Tanaw ilang mga channel, okay pa man. So, natingala kay ko. Pero sa unta man nga, kay mahimo si YouTube naman ang decision. So, mabalo mo, nabantayan po na ako nga itong pagka-monetize na ako. So, kayo mo reply si YouTube mga within 24 to 48 hours. Mag-reply siya. Pero, nung pagka-demonetize na nag-email ko sila, marag ka daw, or ato to patulo. Wajud ni reply, sad usa. Bahak ni si YouTube. Anyway, so mo lagi itong decision. So, I hope nga suportahan gyapon ko ninyo. Galantaw ko sa kuang audiences. Majority sa akong mga audience kay sa US and other country, dili sa Pilipinas. And also, ang mga audience na ako, dili pa dyan mga subscribers. They're out of like mga 0.1 lang ata na subscriber nga nilantaw sa akong videos. So I hope na suportahan gyapon ko ninyo sa inyong paglantaw sa akong mga videos. And actually, atong nakikita ako ang kay plano unta na ako nga plano kong palit og kanang motor para sa ako ang amahan kay daot na ang iyang motor lagi sige atong bukid ba. So plano unta na ako and then palitan ako bike ako mga pagumangkon kay kada mag-ampo mi mo ilang permente iampo. So munta akong plano pero sa unta man nga mamantoy na hitabo. So pero more man gyapon akong plano if na soon na po'y kita. So more man gyapon akong plano if makwarta. So mora to ang ikastura regarding sa akong pagka-demonetize. So karon mato na ta sa pag-react ani nga video. Actually nakita na ako ni siya nga video pero gusto na ako siya i-share sa inyo kay relate kay ko sa ani nga video tungod kay agian ako ni ang tawa. Ang tawa. Ang nanay ko po sa otro so nawa gadalag muna lang mga gawkot sa bata. Kani siya nga niyo pantabo relate kay ko ani kay so pagka itong bata pa ko minti ko kabunalan sa ko ang mama sa akong papa pati sa akong igsuon tungod kay badlungon lagi. And most of the time ang sagara gud nga mabunalan ko is kada mga tumiog ka ng katunggan kay mga ligo ya dili man lang hit sa akong mama ba. Mo to siya mabunalan diri sa
ano matumig ka ng tunggan, di mananghit, tapos apason dito pastilan. Gadto lagi sa umama kay magdako kayo nga ano, dako nga bunal. Pag ano lagi pag tawag tapos at saka pagkabunalan ako atir sa timurog karag itong iro nga naina. Tapos dili pa gid mahuman. Pag-abot sa balay bunalan pagitiwas ano nganong gilakaw ka, nganong wala ka mananghit, pastilan. Sakit lang kayo. Tapos di pa gid man, di pa gid mo tagama kadaging ginahitabo diri sa Pilipinas, especially sa mga sa mga bukid-bukid ay ingana gid ang style ba. Pero karon kay ang mga bata kay dili na kay bunalan, ang butlag kay tungudan ng DSWD karong mga bata kay ulo sa tanan kay abi kay dili na ang bunalan. I'm not sure kung sa US or sa laing country na ingani ba nga mamunal sa anak. So, time pa yun nga, kadagan ko mabunal lahi pag yun ang bunal, nabunalan ako ka ng silhig, nabunalan ako og kahoy, nabunalan ako og bakos, tapos nakusian sa dalunggan, diri sa sa kilid diri, sakit kay sa grabe na kanyo, grabe ko, nigbili lagi, tapos, katry ko nga, nabunalan ko nga sa likod kay grabe lagi mura kong kanang manok lagi nga naigo tapos sitoy walay lingi ba ato mo time kay apit ko nakalayas pero wala ra po dadayon kay naapsan ko sa mama. So mura to akong i-share sa inyo kaning mura to tanan about ani nga video. So I hope na naganahan ra sad mo. If naganahan mo paki-subscribe na lang sa ubos o i-click ang like and then see you sa sunod nga video. Plano na ako mag-react sa mga reaction sa mga reactors. Muna akong plano sa para lang i-share po na ako ang reaction silang mga reaction ba muna akong plano. So, daghang kayong salamat sa inyong paglantaw ng video. Kita ta next time. Maayong adlaw sa inyong tanan. God bless sa inyo ha. Daghang salamat. Bye-bye. I love you. Love you.